Ang musulod nga tulumanon, magtuki sa mga isyo nga may labot ang lungsod, komunidad ug nasod. Yagyagan! Panginlabot katawhan, iyagyag ang imong huna-huna sa Yagyagan! Elias Baquero on board! Yagyagan! Convent Mayor sa Daanbantayan, si Mayor Sun Shimura. Mayor, good morning! Yes, sir! Ah, murag ang atong connection. Ah, kana. Birhagamay. Kada, ah. Hello, Mayor? Hello? Kana. Okay, Mayor, on air ka na. Murag dry problema sa atong connection kanina. Hello, Mayor? Ah. Hello? Yes, good morning. Yes, hello? Yes, on air ka na. Good morning, on air. Good morning, Boss Elias. Yeah. Good morning po sa mga listeners at viewers na ito din haron, especially sa itong mga kaigsuunan na sa mga lagyong dapit. Yes, ang DYRC karon Yagyagan hook up sa Ben FM Radio. So, very clear ta sa entire 4th District of Cebu. Yes. Now, unang pangutana, unsay update sa mga program sa Daanbantayan as far as COVID-19 response is concerned? Yes, thank you, Boss Elias. No? For now, we have been moving forward. Sige pa rin, Ugkuan, Boss Elias, we are implementing all the programs and the projects that we have piled up in 2020. No? Mm. Last week, nag-dive ka sa malapas ko para nag-butang sa ito ang mga buoy markers for preparation na sa new normal sa ato ang tourism. Right now, we have been, we are already in the full implementation of Subusog local LGU program together with in coordination and cooperation with the Subusog program of Governor Gwen sa province of Cebu. And we are about to launch the SUN program or sa utanon nagmalambuon in every barangay nga naa sila ibutang gulayan sa barangay na at least 1,000 square meters, no? Kada barangay. This is funded by the LGU and will be having contest amongst the barangays of the 20 barangay, no? I have also been in close coordination and contact with the Department of Agriculture through the Regional Executive, Regional Director, Director Attorney Sally Deputado, no? So, karon sa Elias, we have been, kaning ato ang gisigig support rin ang kaning program bag-o ni Gov, ang kaning iyahang Subo Negosyo. Gani, I have been, tomorrow I'll be having a meeting with the council sa Pamakonsyalis. Because I have a 1 million budget for the rice, tawag ni nila, o rice and shine program, pasabot, rice and shine, pasabot rice, na RICE bugas, pasabot ani, bigasan unta ni sa barangay, o mga shine, meaning, pagbaruba, pagsidlak o balik, so, meaning, bigasan and mga grocery sa barangay, nga program ni, no? So, magkaroon, na naman good guidelines nindot mo good kayo ng Subo Negosyo guidelines sa itong pinalanggang gobernadora. We are going to replicate this ng 1 million among bahin-bahinod sa kada mga business sectors nga naapektuhan sa pandemya. So tomorrow we will be having a discussion with the councilors so that we can discuss on how to amend the ordinance para atong mahatag in support sa katong mga tao nga wala makadawat bitaw sa Subo-Sug Negosyo program sa province of Cebu. Mura bitaw siya og counterpart sa LGU. So ang katong wala naka-avail, maka-avail diri sa ato ang rice and shine. Sa ato pa kanang 1 million magagikan sa Daanbantayan cover. Yes, Boss Elias. The 1 million will be from the LGU Daanbantayan. Usa may mga proseso ana, Mayor Sun? Sama sa Subo Negosyo ni Governor Gwen, there should be a first, the first criteria na agud siya may existing tindahan, no? Or existing under sa SEC or under sa kuning registered sa LGU or sa barangay, no? Barangay LGU nga naagud siya tindahan or na siya food processing. Sa itong mga mangisda, associations na sila'y
proof of the association nilang membership ug na sila ilang own product. And then sa katong mga new business po, Boss Elias, nga ganahan magnegosyo kay like say, mga OFW nga wala nakapalik og larga sila moy ang ilahang requirements is the new business permit or the mayor's permit, the barangay's permit nga muna ilang buhaton, and of course registered sa DTI. So muna moy usa sa criteria nga ato pod ibutang grace ato ang local government unit for the implementation and the disbursement of the 1 million worth pesos sa ato ang budget. Ta pila may minimum kada beneficiary or applicant? I am looking at around 5 to 10,000, Boss Elias. So, kung 10,000 man good, i-divide mo 7 million, damay ra kayong makadawat, no? So, ako nang gi budget good nga, mapahimus lang good sa mga katawahan na to. Dari sa itong lungsod. Kung sa maning 1 million, bayaran ni or bayaran ni away interest or grant na lang? This is grant, Boss Elias. This is grant. Same with the capital. Again, this is in contrast ba no? Ato ning gi complement no sa program sa atong pinalanggang gobernadora. Sa mga tao nga wa nakadawat sa maong program, aron ubay-ubay, let's say ang sa mga board members na may tag 5 million, ya sa kung ibawaan kang vice gob na asad siya iyang kung ako masipit mo rin mga 15, no? 15 million worth in the whole province. Yeah, doon ka board member na tag 5 million. So, gamay na may makadawat ani kay whole district maning ilaha. So, ato lang yung gi kuanan to. Atong gi counterpartan. I see. Kwan, mas daghang matabangan ani kay ingon, doon ay akong amigo na ingon nga kung madugangan lang og 10,000 ang kapital sa sari-sari store, ma-roll yun. Ma-roll. Pero ang advice nila, Mayor Sun Shimura, sir, nga inigpuno og 10,000, ayaw po anak kuha og pamugas pamilya? Kana lang ganang siya mo'y gamiton ba? No? Yes, ay, og pananglitan, naay sari-sari store, niya gitabangan, 10,000, so, murol. Pero, sa ngatungan to, kuhaan na dahipod ang kapital nga 10,000 para sa consumers pamilya, mabankrupt na lang po, di ba? Yes. Ang saksunod, anak, Boss Elias, is, ang katong-atong ihatag sa gobyerno, ilag itong ipunan sa negosyo. Yes. And then, og pinay kitaon, then of course naamang ginaginan siya mabito na negosyo ta kay mo man na negosyo ta kay aron makakaon atong pamilya. So while makaanak nitong atong gipunanan sa gobyerno, gitabangan sa gobyerno, then that's the time inigpanganak atong kwartaha og na natoy gamay ginansya. Well, mo gina ang mapit sa purpose nga panggasto na sa kuan. Yes. O gasto na sa pamilya. Dunay na nagsulti nako nga nako na banag asawa nagkuan ko no nawad-an og panginabuhi onya. Ang asawa kay kamuoman mangluto og mga cake, mga unsa pa na dyan, mga sudan, ang bana kunoy mag-deliver. Ibutang kuno sa Facebook mga kisay mo order aning humba nga giluto og nay mo ang nay lima ka pamilya mo order og tag upat ka hiwa. O niya, i-deliver sa bana, buhi na sila. Tinood. You know what, Boss Elias, the power of the internet, the power of the technology right now, especially sa social media, ako ginang gisigig balik-balik. Kaling, istorya ko sa mga batanon, kaling sa una, sa itong CPU, graduation sa high school, ako ginang isulti, the power of the internet. It is not through internet that we attack no a person or an individual, atong pakaulawan, atong ibutang di ang atong mga issue, atong mga kaguol, atong muna kadaghana no nga daghan kaayo magdaghan kaayo mga cases of suicide tungod imbis unta nga ang problema istorya sa igsuon, sa inahan, sa amahan, sa amigo, sa amiga, di naman istorya kay ipost naman lang sa Facebook. Ang uban sa mga kinanggol po din na Facebook nga advice, may pag maghikog ka. Bitaw. Yeah, napay mga kinomentan doon sa mga batanon, sana all.
sa all. So, unsa may makuha ni mong advice, ana. So, I always tell them, and the power of social media is not to tell or express what you feel or undaot sa ka tao or attack someone. The power of social media, social media was made for marketing strategy. Bitaw, tiyan. Pananglita na kay Baligya. Di man ka maka-afford o bayad sa television o sa radyo, Boss Elias, mahal man ang magpa- kuan ka mo, gasto mo kag mga 5,000, 3,000 na sa radyo lang daan. Sa newspaper, Boss Elias, na kay daw ko, dugay tayo kang na sa print sa una, no? Nahagod kay imong own column. Mahal po kaayo, yun, di ba? No, labi na mag half page, whole page siya. Yes, that will cost you 15, 20, di ba? Or more. Yes. So, kaning sa Messenger or kaning sa Facebook, dali na lang kay kaigo na lang gud kamo post ug unsay mo baligya mahalin dayon kaning kaning atong mga amigo Boss Elias kaning uban nga bisan mga tanom daghan kay tanom ron kaning adto ang tanom nakita ang rain town ni Modris kaning mga nimo mga tanoman na aray gid in towns mga lasang-lasang mga punitra karon ibaligya na perting mahala naa sa social media pero dapat tig tabang Boss Elias no dako tig tabang so I hope the people will consider this na ayun mo naman, sige, pangatake in town. Sige, magreklamo din ha sa social media. Di ba nakatubag ang inyong kapitan, inyong mayor, inyong konsihal din ha? O inyong mga kontra, di ba? Unya, wag ka ka magtikod. Sige, reklamo. Pero why contribution to nation building? Wag ka ka matikod, ha? Tinood mo ni akong sigig ingon Boss Elias ba ang daning uban rin sa moha, nagamang kayong mga fake accounts. Ngunang nagpaila mo, and then go to... Uy, na putol si Mayor Sun Shimura sa Daanbantayan idayal pag-usab ni partner Jonard Tumarong na kay naglami ang istorya si Mayor Sun Shimura. Kina si Mayor Sun Shimura, kuwan siya na mayor ni sa Daanbantayan at the age of 23 kung ako ba sayo pa. And then, nahimo ning board member, 3 terms, karon ang iyong asawa nga scary mo ay board member. Hello? Okay, Mayor. Ah, naputol. naputol kita, Boss Elias. Okay. Now, pila may annual budget sa Daanbantayan? Sa ato, Boss Elias, in our part, sa atong iyo, ano? By the way, Mayor, very clear ta sa entire 4th District of Cebu, part of 5th District, part of 3rd District. Kaya tungkol sa atong hook up sa BNFM radio. Go ahead, Mayor. Yeah. Maayong, again, maayong buntag kayo itong mga kaigsuuna, no? Sa atong mga taga-kwartos, kinto, o sa uban atong mga kadistrituhan na maabot yun yung ato ang programa, no? Going back, Boss Elias, ang ato ang internal revenue allotment, we did not anticipate yung musaka, especially with the pandemic right now, but but this year, we have 200 million of IRA and 30 million of local income, no? Atong target, so that's around 240 plus. So, if I am not mistaken, if my memory serves me right, it's around 219 million ang ato ang IRA, to be exact, 219 million, plus the local income na 40, that's 250 plus million for the whole year, Boss Elias, no? But right now, tungod sa pandemya, wala gita, supposedly, mo increase gid me og another 5 million yearly sa ato ang local income. But due to the pandemic, wala gita, we considered it as the same budget na lang for 2021. So, 250 yes. Million annual budget for 2020, kunya the same amount for 2021, yes, Elias. Di pare sa province, no, nga kuan ko, no, 15 billion ang annual budget for 2021. Yeah, because sa akong may bawaan, Boss Elias, ug unsa ni tabo, ila ko nung gi-appeal ang katong wala na gasto nga kwarta na for 2020. So, yeah, but lahi mang gudin sa probinsya, Boss Elias, lahi sa lang sa lokal. Oh, bitaw. Diri mo ate. Kami mang gud diri direkta mang gud ang province, permanente mang gud na ang collection sa kining collection sa ilang mga
limestone, kanibutang sa ato ang mga tenro, ang mga collection, yes, kanang mga processing din at kapitulyo, permanente. Dremongod sa local ato, especially Daanbantayan, we are focused on Malapascua, which is a tourism area. Patay mongod ang turismo, Dos Elias. Patay mongod. So, apiktahan din ang ato ang local income. So, what we did... Ang pantalan ni mo? Yeah, actually, Dos Elias, ang akong pantalan, sige ang biyahe diri, although MWF lang ang biyahe going to Kalbayog, kaning sa ato ang light shipping, no? Sunlight shipping. So, sa pagka, parang Dos Elias, wala pagyud, wa pa man gyud pasahero, kay wa pa man tay inter-province, although na ay inter-province and inter-region, pero daghan og proseso, daghan og papeles nga dokumento kuha pa ka og travel pass from the PNP, kuha sa LMP namo, nangutana, bago lang may nag-host yung LMP General Assembly, dito si Colonel Aladdin Culiado, atong bagong provincial director, and we have manifested the LMP, League of the Municipalities of the Philippines Cebu Chapter, we have manifested na padayon gihapon ang atong protocols for inter-provinces and inter-region, which requires medical PCR, RT-PCR test, no? Kinangla na agi siya swab test results. Para makasulod sa province of Cebu and sa LGUs coming from other provinces and regions. Wow, I see. Now, sa 40 million nga local income gawa sa Malapascua, usa pa may laing source of income? We are relying, actually, Boss Elias, we are relying solely on dako gyud ni ang chunk sa ato ang kining turismo. Pero usahay gyud sa dako kang contribution katong kanhi kani adto nga grabe kay nga issue sa kung inahan kaning municipal cemeteries. You know what, Boss Elias, when my mother decided to put up a municipal cemetery sa paghanay sa mga kaigsuuna natong mitiwa ning taliwala na sa lain kalibutan, we started only 4 hectares on cemetery. Sorry, Boss Elias, we started only almost 3 hectares, 2 hectares kapin rin eh, pagsugod, dili ra sa frontage. Pero karon, Boss Elias, nanami sa phase 4, around almost 10-11 hectares na, duol na, dulaan na sa 11 hectarya. So, this is a municipal-owned cemetery? Yes, municipal-owned cemetery, na ang kana magpalibong adto kung ako masayot, dos mil kapin, 2,400 pesos. Ang maglibong ka, na asay per hektarya po nga, ganahan mo suliyon. So, kano karon, Boss Elias, if walay pang, not to, dili lang pag-isa sa mong kaugalingong bangko, tris lungsod sa Daanbantayan, but I think we have the most pinakahanay nga interior, dire. Sa district kog igsuruyon lang ni Boss Elias dere kompleto og ban mura sa private gud og imong tan-awon mura sa private na ay semento na ay suga karon I am working on a budget nga gi-implement na karon humana og bidding akong gipasug-an ang tanan gud nga highway sa maong cemetery aron unta to in preparation sa kalagkalag which at first, naingon manggit ko, hindi ko magsira, but there is a directive from the national government, IATF, na ipasira, yun. So, moto nga, igliwas na lang is kalag-kalag na mga tao, inigbisita rin silang mga kaigsuunan na nasa laing kalibutan, hayag na ang ilahang lakwanan, padong ado sa ilahang mga pamilya, no? So, with that modern cemetery, ba unsaban mag-consolidate ba ang tanan ng mga cemetery na nagkabuwag-buwag sa daghang barangay? Yes, Boss Elias, eventually ako ning free enterprise. Ang tao magtili lang adto sila sa barangay ng cemetery which is privately owned, usually are privately owned, mostly are privately owned, pero wala gina na mga uban nga nagud plains dagat mo bitong gipasira to sa una ni Mayor Maluluot tungod ana nga duol na kas dagat pero karon kita naman sa gid tao nga like kaning karon bagyo grabe kayo hangin nya gipangkaon na bitaw sa dagat ang katong minteryo formerly nga mga minteryo sa una karon sige na flag balhin na silang uban diri sa atong municipal cemetery but again I told them ako o may directive bago ang DOH or ang any national agency, digid ko mo implement, bahala na lang mo din na, kamo na lang ipa-implement kay masuwaya naman si Inday Malo, daghan mo kay kasuko sa mga tao sa una, but she was just following a national order, but
Sa akong time, ako kung ganyan, pili na lang yun mo, asa mo gusto mo pahuway. Gusto mo, madisturbo mo sa bagat, buhon, o madisturbo mo, kaya tungod, ang kunon sa laing tao, ang imong yuta, kaya naasa ilay nakapalit, kaya private man, Boss Elias. And, you know, sometimes, ang good, ganing private, may pagkakalisod panahon rin, na ititulo, na master title, na gibali sa amahan, pagka-disgrace siya, pagka-matay sa amahan, ang mga anak mo, ay ihay po pangita o sideline. So, naitabo na dari sa papilon, Boss Elias, dari sa kong barangay, o sa kong pinakadakaan na barangay, na nagagubot kay ang tao, mga tao, naasila ilang interior na, naasila musilium, so man, nasa ni Angkon nga private, nga ilaha ko nung yuta, kay may titulo sa sila. Po, yung kung haag mo, nang lagi na yung problema. Sa ito pa, ang minatay, squatter na. Opo, ang mga ginaanak. Ang mga ginaanak, Boss Elias. I see. Now, unsaon ni mo pag-balance sa panginabuhi sa mangingisda, panginabuhi sa mag-uuma? Yes. Ang sa atoong mangingisda, Boss Elias, no? Again, we have been kaning religiously, no? Kaning atoang pagpagdakop sa mga atoang mga dili taga Daanbantayan. We have an ordinance which was legislated during the time ni Mayor Luot, ni Mayor Vic, no, sa kong stepfather. So this is to protect our fisher folks nga dili gyud kasudlan og commercial fishing og kaning uban nga mga fishing boats sa lain-lain nga mga lungsod o probinsya. Karon aron ilaha gyud ang dagat sa Daanbantayan, ilaha gyud ang isda sa Daanbantayan, ato ning gihingusgan, no, ang ato ang war against anti-illegal fishing, no, dere. Matawag na to bitaw og naabitaw gintay kasabutan lang with an agreement nga di lang gid sila magsigita ni Europod kaysa una rampant kay na ang dynamite fishing dere, but karon, Boss Elias, na minus-minus gid tungod ani nga ordinansa nga unsa pa may inyo, ang inyo lang di lang mo magtinapulan nga di lang mo manero din sa atong dagat. So bitaw, no. Oo. Kay og atong tirohon ang dagat hasta mga gagmayng isda di na magatubo kay patay ra hasta mga puyanan, Boss Elias, wa nay paangkan in town kay nangabungkag ang corals bitaw, no. Now na interview ko kausa si Mayor Mariano Martinez sa San Remio, niyo siya luoy kuno kaayo ang mga magpapatigayon, gagmayng magpapatigayon og isda kay usahay mo labay lang isda sa Daanbantayan, mo labay sa San Remio, adto na lang sila mangumprag isda ibaligya din sa San Remio og Daanbantayan sa Pasil, Cebu City. Unsa man ikaw tinuod? Yes, although kani ato mga dagko yung panagatan diri, Boss Elias, na amang gid ni sila mga suki sa Pasil na ilap idagan ngadto sa Pasil gani. Muna siya ang atong trade gid diri. Ang upanon sa south dito sa din, which is din gyapon itumod sa dinha sa carbon. Gikan dito ang vegetables padung diri unya atong isda gikan diri padung adto sa Pasil. Adto sa lain-lain nga lugar, but the past administration, again, kang Mayor Vic Luot, they started, this is a project from the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, na atay Lambaklad, which is, hindi kinila programa, Boss Elias, kay kining dagko kay nga isda, pero amo ning gibawal nga ibaligya sa Pasil, burigit ibaligya sa atong merkado. So, usan ni sa ato ang gihimo nga solution with that kining inana nga practices, no, na adto gyud ilabay sa Pasil kani mga dagko. So atong gi counterpartan diri og dako pod nga association sa fisher folks, this is comprising of 4 association upat sa lain-lain nga barangay. I see. So kanang upat ka association murag kuana mo usay nga naghimo og mga livelihood out of selling mga kuha sa isda diha. Yes, ilang kuha sa Lambaklad na itong program, ilan ang ibaligya nga ito sa merkado. Which is dagko kayo ng mga isda po na yung mga nindot o klase. Wow. But, eventually, Boss Elias, naman mga nindot dari sa Tapilon, naman ni dari sa Tapilon, sa Bakawan, o gasto o gagmay po, like Tambantuloy, mga tuloy na asad sa Bakawan, o dagko nga isda ng mga nindot na dari sa Tapilon. Although, We are ang lungsod mong Daanbantayan, rich good, pero buyag lang, Boss Elias. Rich good pa og mga
produkto sa isda gidere. Bitaw no. Now, balikan na to gamay tong annual budget nga 250 million. Giyon sa pag-broken pag-breakdown kining 250 million. Boss Elias, ang kaning 250 na amani per na ato mga MOOE sa ato ang mga staff, sa ato ang PS limitations, gi-breakdown gyud ni. We have again, wa gyud na to gihilabtan ang ato ang 20% development fund for the projects and programs. Dili man na, although we have a directive from the DDBM, Department of Budget and Management Office, na pwedeng i-revert na to ang budget for COVID preparedness. But for me, og livelihood program, ato lang ipadayon, at ipadayon ang support, and then hindi katong mga na-budget na sa mga para sa katawahan, katong the Rise and Shine program, kating sa utano nagbalambuon, sa ato ang sugusog program, sa ato ang mga gulayan, and of course, the support sa ato ang mga fisher folks. Gani, Director Pukita, Boss Elias, of BFAR, nagplano gita mo ang himig, Dris Malapaskwa, matanaw mo sa among mga kuan kay among itingon ang mga fisher folks kay muhatag og assistance ang region no sa through the director but naabtan man gud og bagyo sunod-sunod man gud to si Rolin nag before ato na pa si katong Kinta si Kinta sunod-sunod nga og padung man gud Luzon na man gud ubos sa Luzon ang Cebu na mis northern tip mo na mahagip ang northern Cebu sus maagian gud ni Boss Elias eh, mangapi gud ning bagyo eh, mangapi pastila no Mayor Sun Shimura, sir, tagaan ka na kung higayon sa imong parting words sa thousands of listeners karon sa Yagyagan, sa DYRC o sa BIN FM Radio. Yes, Boss Elias, thank you so much no for the time, for the airtime na makapaabota sa itong makaigsuunan. Most especially, sa katong manaasa lagi yung dapit or your viewers sa Facebook Live ni mo, kibaw ko, mag-live yun ka every time, matanaw ko. Maminaw gyud ko nimo all the time kung makalugar ko wala ko sa opisina but salamat ko sa oras na makapaabot gyud sa tong mga programa og update diri sa tong pinalanggang lungsod sa Daanbantayan Boss Elias. Even if we are still under the state of health emergency and the state of calamity tungod aning pandemya sa COVID-19 nga atong giatubang karon, I hope na magtinabangay lang gyud ang tanan. Let us set aside political issues and political boundaries. Kay layo pa man nga itong 2020, tumangyo lang gito sa katawahan nga, magsinabang nga ita. And of course, let us unite in prayer, not just in serving the people, but let us unite in prayer, aron makalampas na ta. Hopefully, we will be having a COVID-free Daanbantayan, a COVID-free province, and a COVID-free world by 2021, by the new year of 2021, and hopefully by Christmas. So, salamat kay Boss Elias. May God bless you. And of course, keep safe always. Palagabi na sa mga pamilya. Yung mga pinalanggas kinabuhi, Boss Elias. Thank you, Mayor. Salamat kayo. Huwag maing buntag. Mauto si Mayor Sun Shimura, nga three-term board member. Please subscribe the Yagyagan program with Elias Baquero by clicking the subscribe button. Thank you.